So karon mga idol, hapit na ta mag 5,000 subscribers mga idol. So thank you kayo sa mga na-subscribe na mga idol. Dagan sa salamat sa ato ang mga viewers, bisag wala mo nag-subscribe diyan, silent viewers lang mo diyan. Pero okay ra na kay mga idol, atras inyo wag gyapon ko kay suportaan. Pero mas nindot kay ito mga idol kung inyo patsukong kay subscribe. Siyempre na sa ato ang Facebook mga idol, dili kay ta ingon na active kay diri sa Facebook mga idol. Lahi sa totoo ang content sa Facebook mga idol. Okay na mga idol no. At least hapit na nato ma-reach ang 5,000 subscribers. So thank you sa kayo yung mga idol. Ang wadyo ko magdaho man ibita nga sa ako arang pag-vlog dire makaabot ko 5,000, hapit na 5,000. Balag ginagmer ko tag views mga idol pero at least kuan na gasigir ka po tag-upload kaya kanang mga ginagmay mga idol kung naanay mga kita diyan nga mga videos at least makakuha na siya na matigom ra bitaw. Pero kababaya mo mga idol na grabe kay kalisod ang kuhaon ang views dire sa YouTube mga idol. Dire sa Facebook pod sa tinuod dali ra ang views sa Facebook pero mao lagi bisan pag mag 100k views ka diha pero ang imong earnings pertir jung gamaya dire sa Facebook mga idol. Mag million views kay imong kita mga idol sus pertir jung gamaya. Pero dire sa YouTube mga idol bisag halos wala ko views mga idol, maglisod ko 100 views. Sagaran akong views na ko diri, ma-upload na ko. Swerte ra kayo na moabot og 500, kasagaran kay tag 40, 50. Ay usahay makaabot ng tag 100 pero maabtan sa tag 2 ka semana. Pero okay ra na wala na problema sa kuha as long as nga nakahatag ko og advice sa inyo nga ginagmay mga tutorial na sa mga bagong rider, bagong hard ba nga nangita gyud og mga tutorial bitaw. So at least natagi ka share nga gamay sa ilaha no. So ana ra gud mao na nga ako nagpasalamat sa kog dako mga idol nga bisan pa man sa kuha mga video sa mga mga sa una nga videos nga akong tanawon nga kanang murag dili pa kita lahi ra gini mag-una ta vlog mga idol no kay kanang murag mauwa pa ta mga istorya tubag sa camera ba ya kada bitaw to lang tawo ng mga itong mga gipang-upload sa unang panahon lami kay ipan-delete no. Pero ako rin pasagdaan kaya para mga idol bahala na diha. Pero ma'am nag-iingaw nila nga kung muna tanawon ang katong unang mga videos nimo kung dili daw kaganahan abot pasabot daw nag-improve daw kasi muhang pag-vlog. Rambot lang ka lagi pod no. Pero basin sa siguro kay ako mutan ako sa mga video sa una mura mo kog lain na sa taya ini pagka istoryahan ako Anong wala mo ko nag-edit ni anong wala mo ko nagikuha pa ng mga inano yung klase sa istorya nga dili naman tanay siya kung mo ra maglain kay paminawor ka rin ana ba. Pero tinuod lagi nilang giingon lagi basta daw gandili kaganahan sa imong mga video sa una. So bot pasabot nagkuan daw ka sana basta diri lang akong tama tong video mga idol kay dool naman day ko nana ko sa muang balay. So that's all no. So maraming salamat mga idol. Alright, bye bye.